sa ngalan samahan Anak Diyos Espiritu Santo. Amen. Labing gamhanan nga Dios, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Tuburan sa kaluoy ug gugma, dalaygon ikaw karon kabuntag. Amahan, aniya karon o Dios kini mga katawhan, aniya karon ang ilang presensya sa balitigumanan, aron sa pagpasidungog ug pagdahig diha kanimo, ug pagsimba sa imong ipadala sa kalibutan nga mao ang Espiritu sa kamaturan. Hinaot amahan nga karon kabuntagon, dili ka mga panalangin sa matag usakan. Nga diin hatagi kami og kadasig ug kalig-on sa mong pagtuo diha kanimo Dios. Bubuhi kami amahan sa imong kaalam ug kahibalong bilang ismong Espiritu. Aron mo'y magagiya o magamando sa matag usakan. Aron kini mo mga sabi ni kanamo Dios, nga mao ang kaluwasan sa mong kalangong Espiritu maangko namo inikabot niya sa panahon. Ginoo unsa man ang among magpapasan nga nahimo diha sa imong katubangan o Dios, sa mga hunahunang nga dautan, sa mga paglitok ug sa mga buhat. Pasaylo ang kami kini. Among itugyan na kanimo amahan, ang among lawas, kalag, ug Espiritu Diyos nga buhi. Hinaot amahan nga karon kamuntagon, di ng grasya mo'y mamunay sa pagbuhat di. Samtang ani apami nining mangit-ngit nga kalibutan karon. Hinaot o Dios nga din ikaw magaproteksyon sa matag usakan. Iligay kami sa mga lutang espiritu, mga pagsulay sa mga problema, labi na sa mga kalamidad nga niya sa kalibutan o balatian o Diyos. Tagay kami o kalig-on, kabasko, kapiskay sa among paglawas. Ano kami makapadayon o Diyos sa pagserbisyo o pag-alagad diha kanimo Dios. Aron kini mo mga sani ni kanamo Ama nga dili makawang, maangko namo ang kinabuhing dayon o kabanhawan o ang imong higarian. Hinaot amahan karon kamuntagon, dili ka magpasidungog sa matag usa ka namo. Kini among paghangi o Dios nga samtang aniya kami nining madandog nga kalibutan karon. Hinaot amahan nga diin kini imong nga ulipon karon o imong mga katawhan nga nagmasilugtanon diha kanimo. Hinaot amahan nga din ikaw magapandong sa tuon nimo ka magagamhanan nga diin ang matag usa ka namo nga way mahisalaang o makabaton kami sa kadagaya o kalipay uban diha kanimo Dios. Labi na sa mag-igsunan ng mamahan nga sa lain-laing mga lugar. Hinaot o Dios nga ikaw nga padalangin ngadto kaniya. Iligay sila sa mga katalagman o balatian o Diyos. Hinaot amahan nga di ikaw magahari ato sa kinabuhi. Labi na sa barangay tango, panalangin kini o Diyos nga diin ang grasya o mga panalangin, mga pandong ninapita o Diyos sa tango o labi na sa glan. Hinaot o Diyos nga ikaw magahari ninapita amahan nga pinaagi sa imong mapulong nga gipaabot sa patag usa ka namo karon nga kabuntagon nga diin amo kini siyang masabtan ug amo kini siyang dawaton ug mabutang sa among matabunog nga kasing-kasing. Labi na sa pamilyang Pacquiao, hinaot o Diyos ikaw magpanalangin kadto kanila. Labi na sa mga barangay opisyal, panalangin sila o Diyos nga diin ang katarungan mo ipatigbabaw ngadto sa mga katawan. Kining tanan akong gisalig ug gitugyan mo tanan. Kay ikaw ang mga sinugam, pasalamatan ug daygon ug simbahon, kay ikaw lang amahan ko ug Diyos ko ug ang bato sa among kaluwasan sa ngalan Jesus. Sa samahan Anak Diyos Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod, maayong buntag ka natong tanan, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo. Atong palakpakan ang buhay ka Diyos.